Gipahimangnuan sa mga sakop sa San Carlos City Police Station ang mga tinun-an nga kanunay mutan-aw sa mga signal sa trapiko ug mag-amping sa pagtabok sa kalsada human masalbar ang usa ka estudyante nga kalit lang mitabok sa delikadong bahin sa kalsada kagahapon. Base sa report sa kapulisan, kalit matud pa nga milabang ang maong estudyante sa pedestrian lane bisan pa man nga anaa pa sa pula ang color sa traffic light. Butang nga delikado tungod sa mga nagsingabot nga mga sakyanan. Dali kining nakita nila ni Police Staff Sergeant Romilito de Lima ug Pat Wilson Wasawas kinsa niadtong higayuna nagpaygayon og beat patrol o pagbantay sa seguridad sa iskina sa FC Ledesma Street ug CE Ledesma Avenue sa Barangay 2. Diin paspas silang milihok og gigiyahan ang bata pabalik sa luwas nga dapit aron malikayan ang seryosong aksidente sa trapiko. Ang maong dinalian nga tabang nagpakita sa tiunay nga dedikasyon sa mga kapulisan ubos sa ilang misyon nga panalipdan ang komunidad, ilabi na ang kaluwasan sa mga kabataan ug mga pedestrian. Tungod niini, gipasalig usab sa kapulisan nga magpadayon ng ilang presensya sa kadalanan ug ang pakigtambayayong sa komunidad aron mapalambo ang disiplina sa kalsada ug mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.